Hi guys, maadjong udton yung tanan diha. So, nautuhan jud ko vlog ron kay ganiha is katog jud ko tibuok buntag pag magpamahaw kay wa jud ko ito gabi kay si BBL is kisakita og tiyan mo tong gahilak-hilak. So, ganihang buntag pa jud guys kay namumo si Bibi Miven diri sa mong sala. So, mo na yang nagasgas na yung now. So madyo gani guys kay gamay ra. So karon guys nang laba ko kay daghan na po labunon and then wa pa jud mahuman kay galangi si Maven and then ang panahon sad kay gawan-uwan na pod. So maglisod na pod tag saan ni pagpaugat ng labhan. So mo na akong labunon guys. Labi akong labunon mo jud matiwas niya. Isa kayo guys kay gubot pa mong manggira. So sa banggira ko nang laba guys kay para og manglaba ko malili po na ko si Maven diri nga ana magduwa. So karon guys is di ka dyan ako babiyaan si Maven kay tungod lagyan na nagasgas yang naw kay na mumo siya. Hello ay laman pod. Hi baby. So karon kasi i-update mo na ako sa mong puyanan ron. And then kato akong gaingon ninyo guys nga among problema diri kay katong sa among sud sa kwarto nga masudlan og tubig. Nya masudlan sa yuta kung mag-uwan. So karon guys is dili na siya masudlan kay gisiminto na dito sa likod. So hamong matanawon guys. So diri to dapit akong giingon ninyo guys nga masudlan og tubig dinha. Masud naglapok so karon guys kasi giat nga naman og sin na kaya para di masud ang yuta. So diri sa likod guys is siminto nila kay para di jud masud ang tubig na isig kakilid na gisiminto nila isig kakilid guys kay para di masud ang tubig. Charang. So kanay mong bahay guys is kanay mong gipuy-an karon is sin lang ang bumbong. Pero at least makatugan man guys. Hamugaway man. Hamugaway apuy-an. So murag sobrang medyo gubot ta guys kay syempre wait lang. Gikan me dito sa ila Ate Alin Gunja isuon sa akong bana guys and then gitagan mig ang palayaan talong kaya para namin magulay. So na ko ipakita ninyo guys kanyo napitaligsik no man. So sa daghan akong nakitang lemon guys lingin man pero kani nga lemon is dili man lingin. Tanawan nyo guys. Kawa. Wait lang. Masyag pinaublong sa ni. Di man lingin. Dagko pa jud kaadyo guys. Nasa yung mga biyabas are pero ipang buti. So naman guys kay among bay guys. So hinlo naman pud siya kay ginluan man ni namo. And then dili na sad na sudlag tubig ang among kwarto. Pero ang problema lang guys is sorry kay gubot kayo guys kay dana mi nga tugay. Problema namo ang atop mo na puning to. Mo na say masudlag tubig. Muna wa mi diri sa katre diri mo sa ubos nga tug kay arang kusuga ang to kanunay pud uwan diri. Dito. So dool og kabasakan yung bahay guys na. So tinganin naman wala na ian kaayo. Wala na humay. So nara maabuhan guys. Ang problema po na nangamubuhan kay og magluto may og babtan mig uwan di mapawong jud ang kayo kay
sa ibabaw may atop. So ganiha guys, gikan may ato lati alin. And then pag uli na mo galuto may pamahaw. And then ibutang na ko si BBL, Baby Maven sa kuan iyang karang niya. Moto guys. Namumo siya. Natuwa jud iyang karang dito sa kili sa ari sa atubangan jud ay atubangan sa among kuan anang sala. So nakurat murag jud ko kalihok lagi pagka kuan guys. Mga nakaroon no, maglisod kog lihok kay murag maot siguro yung lawas ani. Pangot kamay yung api murag ibugas. Luoy laman pod. So karon guys murag magduduha jud ni ako nilabhan og mauga ba digdi kay murag pagpanahon awa lain jud ang panahon ron bundak. So to akong bana guys gabuwad sila daw sa ano pagbuwad ani rong gauwan man. So gahapon gabuwad sila and then ang ilang humay is nang lutaw kaya lang perte jud kinakusugag uwan. Wala akong kuan na dayo si Amil kakontra banha kayo mo ni banha basta mag-vlog ko di. Looy laman po ako baby. Smile lang gihapon bisan namumo ng nawong. So mo to guys, mo to update sa among gipuy-an dire. Gumot pagamay kay wala pa man gud kaayo butanganan. So basta pohon magka kaluwag-luwag tapis kaya bitaw guys. And then wala say problema ni guys kay ang tubig kusog man sad kay na ato amang po yan to naman po tangki ay tangki and then nasa suga are na isa ra ka suga mo gamit guys kay karon mo kay basin mahal ang kuryente ba pagka may abayran na pamipalitan pagkaon mga kanon taga matag adlaw. Anira ko kutob guys, then more to akong update. So sa di pa nako humano ni akong video guys. Hope nga di nyo kalimtan i-like, i-share, and subscribe akong YouTube channel, Miss Pai. And then punta nga dili mo pull-an sa pagtanaw sa akong mga videos. So see you in my next vlog guys. God bless. Amping mo kanunay. Bye bye.